and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Wala si Managtoy! Oh, ha? Unsa? Patay na si nanay ni Butoy! Unsa? Ang ako na naibasing! Namatay si Nanay Basing! Nanay Basing! Ah, dile! Dile! Nanay Basing! Nay! Ngano na ito mo? Matao na ito mo? Ngano namatay ba ka? Ngano mano? Inanayang Lulaidan! Wanas na Nanay Basing! Lulaidan! uran Butoy. Nagka-shorty pa binidanay ni mo. Sawa pa siya namatay. Gidawat ni nanay ni mo kamatayon. Siyang imo matigsuon ang magawa. Unsa? Unsay mo ko itong ipasabuotan na inana? Unsa? Ikaw mismo. Nasayon ko kung siya'y angay buhaton. Aron way lain pang mahiagom sa kamatayon Butoy. Unsa? Nanay Baseng! Nanay Baseng! Pasayluwa ko! Pasayluwa ko, nay! Unsa bay? Namatay si Nanay Basing? O may Simeon, kalit ko no kayo iyang obo. Kunya, gilantan, dayon, hinahinay yung luyas nanay. Sige ko no pag-inuan ako eh. Sakit na ba yun? Sakit kayo? Garunin noon nga, rich na ko. Nano ko'y 1 million, si nanay sa dinoon, wa na. Mao ba? Ang dili na ko wasapdan bay, ang isulting lulaidad. Nga naman, unsay sulting lola edad? Doon na sa igi. Hung-hung na ako kasabot. Nahasol ko by sim. Unsa? Unsa man gisulti ni lola edad kanimo? Bay butay. Unsa? Ha? Hain naman ni si Steph. Ingon siya, going na siya. Wa pa man lagi. Ay mo ana. Simeon. Pwede mo lingkod? Sure. Oh, thanks. Ikaw ra? Nagpaabot ko ni Steph. Going na ko na siya. Okay. Blooming kay ka. Inspired? Ha? O yan man na imong sindo? Oh. Oh, kaswerte sa kong igsoon nga nakauyab usama nimo. Apan ikaw ang way swerte nga si Sindo ang gipili nimo. Simeon. Wa ka pa makaila sa hingpit ni Sindo mo ana. Bawo ka. Sakitan ko siyang gipasangil ka na ako. Na ako kunong gikuha ang tuong kamot sa among amahan. Gipasangilan ko niya. Suko na kayo sinako. Kaya ko magudunta ang binlan ni Tatay Kadyo sa Kabilin. Pero supak siya. Kung siya galing nakaingon kung gano'ng namatay ang among amahan. Unsa? Mao ka na. Inumdum ka. Dinig ko sa syudad atong namatay ang among amahan. Siya ang nagtiman sa among amahan. Pero wa niya at timana sa hingpit si Tatay Kadyo. Simeon. Luoy kay nga among amahan. Gipasagdan niya. Maong namatay kini. O ako ang gibinlan ni Tatay siyang abilidad sa pagpanambal. Mao nga, ania ka na si Sindo din aron kuhaon niya ang gibili ni Tatay kanago. O gibatuon niya nga ako gikuha ang tuong kabuti tay katay sa akong amahan. Ang tuong kabuti Tatay Kadyo. Baka kon gid siya. Dili ako nagkuha. Dili intaw ko makahimo niya na muana. Simeon. Mao nga ako hakambang na ko nimo. Ayaw pa kumpiyansa ni Sindo. Malaot ka lang. Tawgi ko kung ugaling nagkinahanglan ka na ako. Ilabi na og daog-daogon kang Sindo. Okay? Ug alang pagyud sa imong kasayuran, tunay uyab nga gibiyaan si Sindo dito sa isla. Unsa? Mao ka na. Dunay uyab si Sindo sa isla. Si Bay Butoy may pangutana. Nakaila kay si Bay Butoy sa mga babae. Kuwan lang. Pasidaan ako nimo. Traidor na si Sindo. Busa ayaw kay pagsalig niyo. Pasakitan ka lang ni Sindo mo, ana. Pasakitan ka lang. Simeon.
BFF, okay ka lang? Aha? Ganina ra ko sige yung tabi din he. Mura magkagwa, sim ko galingon. Nag-drive ka na ba? Basta maunsa ta ha? I'm okay, BFF. Alam ko'y gihunaw na. Mao ba? Unsa man? Mamauli na lang ta? Oo. Ihatod ka sa inyo. No, ayaw na. Doon na pa masay ko ituon. I-drop na lang ko sa uptown. Okay. Sige. Pasensya ka na ha. Medyo naglain lang ako lawas. It's okay. Naamasay ko ka-date ron. Ha? Si Kinsa? You know what? I can't believe nga imo ko yung gi-invite nga manlakaw. Wala, gusto lang kong magkasulti ta, Steph. I like it. Asa man ta? Well, ikaw, asang gusto mo? Wow ha? Ako gid ang magbuot? Yes, you're the boss. Sige. Sa tops ta. Sa Mountain View. Okay, sure. Oh, sa'yo ka naman laging nauli. Naglain akong pamati. Oh, mau ba? Bebe. Di mo kainit. At tubig, gusto ka? Kadiyot, kuhanti ka. Nahasol ko sa gisulti ni Simeon ako. Mutuo ka ako niya. Doon ay uyab si Sindo dito sa mong lapit. Iyang gibiyaan. Tinuod ka. Oh, yung tubig, oh. Sige, im na. Salamat. Yun na, Ragon. Gitutukan lagi ko ni mo. Wa. Doon na ba'y nakahasol ni mo? Sendo. Wa ka ba'y gitagaw na ako? Gitago? Oo, man. Nagkasulti mi ni Simeon. Unsa? Ni Manay Simeon? Diin man? Sa restaurant. Nanon niya? Daghan siya og gisulti na ako, Sendo. Ilabi na sa Kabilin sa inyong amahan. Unsa? Tinuod ba nga siya ang gibinlan sa imong amahan sa iyang abilidad sa pagpanambal? Way gibinlan ka na mo ni Manay Simeon sa abilidad ni Tatay Kadyo. Pero ako unta to. Ugwa ko mo dawat. Gisultihan ko na ikaw, di ba? Oo. Maubitaw nga ni uli kog sa iyo. Kay gusto kong klaruhon ang tanan, Sendo. Ilabi na si mong uyab ko nung agibiyaan ni mo dito sa inyong dapit. Ha? Nagkasulti siya, anak? Oh, daghan gid kay siya gisulti nako. Paminaw. Mauni ang gipang sulti nako, Sendo. Mao day nga gidako nimo dinhi. Aron mag-talk ta about ni Moana? No, hindi siguro yan. Ganahan masab ko nimo, but gusto lang sad ko nga mapungkag relasyon nilang Moana o Sindo. Aha? Yes. Sultihan ka supa ko silang relasyon. Tungod kay bisan pag-igsuon ako si Sindo pan wa ko gusto nga sila si Moana ang magkarayon. Nga naman? Tungod kay dili kasaligan kana si Sindo. Unsa? Mao ka na. Pasakitan lang niya si Moana. Mao nga tabangi mong best friend, ha? Nga magkalagyo silang Sindo. Pasakita lang ni Sindo si Moana. Mao ba? Kuan magud, hibaw ka Steve, nasuya mo nga na Sindo nga akong gibilang tatay kadyo namo sa iyang abilidad sa pagpanambal ba. Mga naningkamot siya nga magustuhan siya ni Moana kay hibaw naman siya nga nakagusto sa kong Moana. Ikaw? Nagagusto ka ni Moana? Yes. Dugay na. Pero wa ko manguyab ni Moana kay nga kung nga focus mao ba na nga madato jud ko. Ug tuod man tungod sa kong pagpaningkamot ani milyonaryo na ko. Ikaw? Milyonaryo? Yes, Steph. Bisan ikaw tagaan ko ikaw 1 million aron tabangan ko nimo nga magkabuwag silang Moana o Sindo.
Unsa? Imagine 1 million, 1 million. Di ka mo to. Say gusto ni mo, cash o check? I know, dili ka kwartahan. Nag-work gani ka sa ka-office, di ba? Nagsulyaw lang tingali ka, minimum wage, di ba? Ngano nahibaw ka? Yeah. You know, interesado ko ni mo, Steph. Tungod kay gwapa sad ka. Steph, Simeon, gigunitan mong akong aping? kung masagot ka lang sa kung gusto, di ka naman di na ka mo trabaho. Di ka na magkugi aron makapalit o mga malon nga mga butang. Yes, Tino. Mabuhong ka. Kung mutabang ka lang ka na ako, ilabi na sa kong plano batok na yung sindog mo, ana. Unsa? Bisang brand new car. Siya kinanatakan ko ikaw. Ang yun man, usa ka milyon. Tabangan na ko nimo nga magkabuwag silang muanang og sindong. Og mahaduol ko kang muanang. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!